gining usa ka harvest pod. Taga-asa gani ka no? Taga-asa gani ka? La Libertad, asa dito sa La Libertad? Niniyaw. So timing dahil mga ka-idol kay taga Niniyaw siya nya at bangar pod sa mua ako taga Nasunggan. Niya sa mua sa Nasunggan siguro ako ray kabalong mo play pud aning alpa. Yan nagkaabot meron di agbakong. Say ngalan nimo no? Marvin, play do. Ako taga Nasunggan dai ko.